hapon, kinitong latest weather update. Wala tayo gimonitor na any weather disturbance sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang northeast monsoon or amihan ang nakaapekto diri sa may extreme northern Luzon ug ang easterlies na hangin gikan sa Sidlakan ang paday nakaapekto sa bambahin sa nasod. Ang atong weather condition para sa pagsugat sa bag-ong tuig makasinati ang panagsama panganuron ug menos ang chance na muulan. But sa January 1, 2020 sa hapon or sa gabi, natay chance na mga patak-patak na mga paguwan o kini mga localized na mga pagpanugdog o kilat. Kasarangan ngadto na sa kusog na hangin ang masinati sa tibok sa Visayas, gikan sa amihanan silangan ug atong kadagatan, kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Ang atong minimum temperature karong gabi ug sa kadlawon mo range sa 24 to 25 degrees Celsius ug ang atong maximum temperature ugma moabot sa 30 degrees Celsius na heat index na mo range sa 34 to 35 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang sa alas 6:01 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye mobisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.bagong.pag-asa.dust.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomer Clarino. Maayong hapon ug Happy New Year mga kapuso.